Hi guys, so please follow me in my YouTube channel, Redin Vlogs and Redin Talks, 5 subscribers. Thank you very much. Bye. Nasa description box ang iyang link pag-subscribe. Dali ka kunuhay, nagpalabay-labay mo kunuhay kang bato. Pagka kita niya si Mohab, nalabat per side, kunuhay. Sige. Ito nga, doon, lahila, tapos lingkod sa may bangko. Hi, Budbus. Vertical here. Para akong lolo sa inyo. Tanaw ko siya ini. Waktin ang salok. Waktin ba? One, two, three. Para magkabit. Pa masawa. Sige. 1, 2, 3, 5. Okay, dito na siya ha. Sweet mong gawa ba? Okay. Okay, action nyo rin. Doon dyan. Kabit man. 1, 2, 3. Baba ni mo kuan. Dito na ako. Kadiri mo dam. Suko ka dira. Kabit mo na. Masakpan mo ni mo. Suko ka na. Hindi si Kwento siya ka lang. Para thumbnail. Kasi lang kay Bana. Oh, siya. Ilugan ninyo. Oh, sab. Sige. Kaya nagkaroon na siya. Apila pa daw ako ano. Siya pa na ipagtagal ko yun. Apila daw ako ano sa. Yan. Thumbnail ba? Video man imo ha. Oy, gahapon pa na diri ba? Watay partner siya karon pa. Duha na yun. Okay. Suko ka kang ano? Oh, ang sus ang kabit. Dul padang. Tanaw, ang asawa, suko ang asawa. Ang asawa oh. Malita kang asawa ba? Wala, huwag na wait. Atong baba gani na baba. Ang asawa. Ala. Pura magpagi. Pwede po mo. Jamming sa mo ka ng say adlib ninyo nga. Gasa di great mo buwan. Sakit ako kasing kasing. Broken hearted. Kung dugan gubak kaya kung dugan. Ha? Reply na siya. Reply ka gubak kaya kung naong gubak kaya kung naong. Ana di kay buwan kay kung naman. Ito ka balang sa mong pana. Tapos Gubak kaya kung naong. Imo kay dughan ra. pero kung kasi mo nga matabangan ka na Gubak kaya gubak kaya kung dugan. Kaya gidung. Ayaw, i-focus ako ka ng makeup. Makeup sa pan guys. Sarangkani. Kami karon nag-ship with Marmas Boy Chica. Yung mga kuwan. Nagandagan ka din daw, nagandagan. Hindi, reels. John! Okay, go! Ay, wala, sorry! Balik! Tanaw darito niya mo. Kaya mo sila. Ayo! Pagkanya nila wala. Dali, mga 5 seconds lang. Wala mo na. Ano mani? Stop sa hunong mo dra, paglambing mo dra. Nya
dagan mo, dagan. Hinahinay mo, look, lambing-lambing mo. Wala, sige. Yung holding hands, holding hands. Pag holding hands mo, lakaw lang, lakaw lang, lakaw. Slow mo lang. Okay na. 5, 4, 3, 2, action. Patay bitin magagilim nun. Pre, nurot ang bahal. Sweet. Change ka. Action. That's what dong. Kat tapos natin tat. Natin pantubak. Sige, 5, 4, 3, 2, action. Natin pantubak. Okay. Okay. Okay, 5, 4, 3, action. Cut na, tama na, tama na, tama na. Ito action. Tama na, balik ka. Uy, tabangin. Uy, kaluoy sa uyab. Uy! Kalis mo uyab! Ako tabangan! Tama na gang! Gang! Tama na! Yawa ka! Tama na! Yawa ka! Cut, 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 cut. Dagan, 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 dagan. Dagan. Balik kita sa lubya. Cut. Okay lang, Dam. Start. Water pump free. Automatic ang pagkakas. Cordapia. Redin Tox o si Cordapia. Explorer. Okay, Explorer. Siya po. Ato ni. Ato ni ba? Ato ni siya. Yung crab vlog nga cameraman ko. Wala ka rin. Tabangan na to. Si Kuano. Jiswa TV. Yes. Olivia Mills video. Subscribers, salamat. Yung Props Vlogs. Yung Salamat. Props Vlogs. Bye-bye. Ay kalimot ha. Ogrod Stetson. Buti kalis na lang. Bunal Boys. Boy Bunal. Boy Bunal. O si yung crab vlog. Wala ka rin. Pinagkameraman. Salamat.